May buntag, mga igsuon, diri sa ebanghelyo karon, gipaklaro sa atong Ginoo nga dili lang usa ang iyang inahan, kundi daghan pa siyag mga inahan ug mga igsuon. Ug ang migawas sa akong pamalandong mga igsuon kining pulunga. Dili nato ma-question ang Ginoo ani kaysa dinhi pa siya ang mga luod unta hikapon nga mga masakiton iyag yung gihikap before giayo. Ang mga bata nga walay kwenta iyang gisabak. Ang mga babay nga muralag mga butang sa una iyang giamigo. Ug ang mga makasasala gihimo niyang mga apostoles. So mga igsuon, ang akong pangutana, sa atong panahon karon, kinsa ang mga tao nga imong giisip nga hugaw or at least challenging kaayo at timanon? Muhatag ko upat. Number 1, kinsa may dili sa puton anang makililimos nga dili na magpaabot tagaan, mangayo na gyud, di pa gyud mo dawat og pan, kwarta gyud. Number 2, kinsa may dili sa puton anang imong mama or papa, lolo ug lola nga tigulang giango-anguna, magdula na sa hugaw, magbuot-buot nag-iya, gahi nag-ulo, kusog na mga saba. Kinsa may dili sa puton anang anak diha sa imong pamilya nga apiki kay dire, matintal gyud og sulti, may pa imong igsuon kay bright ug talented, ikaw bugo. O kining number 4, dili hugaw, kundi challenging. Alang sa mga parents diha nga nay mga anak nga nay mga special needs, mentally ug physically, nga mag-double time gyud sa pag-atiman. Dili sa iyon. Mga igsuon, maura ba ni sila ang gipasabot ni Jesus nga mga mama, papa ug mga igsuon? So akong pangutana, mga igsuon, ikaw kumpleto pa man ka physically, kumpleto pa ka mentally, ikaw kumpleto pa ka sa kusgan pa ka, ikaw daghan pa kag kwarta, daghan pa kag mga gamit sa imong kabinet, sa imong kwarto. Ang pangutana, unsa may imong nabuhat aning mga tawhana nga kulang na? Unsa pa ang imong mabuhat aning mga tawhana nga kulang pa? Sige daw. God bless.